Nagkumustahanay og nagginaksanay ang angkan nila alias Badong og Cap Baser sa usa ka rido settlement nga gipahigayon sa barangay Bukutumus, Taboan Lasa, Basilan kagahapon Oktubre 5, 2022. Timailahan nga gituldukan na sa duha ka angkan ang tulo ka tuig nga rido. Sumala ni Vice Mayor Isnerol Aharul sa Taboan Lasa, tuig 2018 nagsugod ang pinatyanay sa duha ka nagrido nga angkan nga usa sa nakahatag og kasamok sa lugar. Sana pagkatapos ng settlement na to, sana wala na mangyayari na masama na mga away na gulo. Dahil talaga pag nagkagawa ng gulo, yan talaga masira ang kinabukasan ng mga kabataan pag magkagulo. So kailangan talagang sa mga tao na iwasan na yung mga gulo. Iwasan na kung may kunting diferensya lang, talagang pag-usapan ng mabuti. Aron masiguro ang kalinaw sa duha ka angkan, nagpinirmahanay pa kini og peace agreement. Og witness nila sila Governor Jim Hataman, Joint Task Force Commander Brigadier General Domingo Gubuay, PNP Provincial Director Police Colonel Carlos Madronio ug ubang mga opisyal sa mga sundalo ug LGUs. Gipasurrender sab ilang mga armas nga gikonsider nga mga lost firearms nga mao'y gigamit nila sa rido. Naghatag sab sila og tagsa-tagsa ka testimonya isip pagpadayag sa ilang pagbag-o ug pagpinasayloay. Mawag po sinya lamay ang pilang tahong kita sa agtawanan so yung mga hilit. Danawa kita ang pagtad barong pangatayan dangan karangan so ya palaway niya kami masadya sa mga panagainit ato sa liubi. Niya so yung mga ubi na sa inaan yung luban ng mga pinonok kaya so pagbatido yung salo. So para maako kaya mili makasanyang makita mi pos milin kaya ko ang pataha kung hindi kita ang tahaan ang pisara po na adya katalgalong kami may nagbalik malapal kasilasa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sarang na amo kami na Allah subhanahu wa ta'ala bilang pamintangan. Saksi in Allah subhanahu wa ta'ala kama kanakuran tabi labi-labi na sigom kama kasundaluhan maka amma tabi asab tabi may kumatapuan nasa pangniya kaptangan na ando ka ilusugay biyak tabi sarta dapat kami maka wangniya makita di kaya takolek tabi indros tabi ujuya nakura ando si telong kami kaya natakayan kami wasiliin mait na kumalapal kasilasa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dako ang pasalamat ni Governor Hataman sa paningkamot sa LGU nga mahusay ang rido kay makabot na gayud ang kalambuan ug kalinaw sa lungsod. Naglaom usab ang mga residente nga wala nay mahitabong kagubot sa lungsod human sa settlement. Grace Acunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.